Hi, shout out mga ka-idol. Oh, maning mais mga lodi oh. Mais. Oh, muha ko diri kuan mga lodi mga idol. Oh, muha ko diri mga magulay ba, gulay yun. Maning mais akong amahan mga lodi mga idol oh. Okay yung mais diri. So, muha ko gamay ani kay gulayan ba gulayan. Pwede pud tuo no. Gamay lang gud kay di ra ba ni atoan mga idol. O di ra ba ni ato ang hinaguan iyahar ba. So manguha ko mga pila ka buok. So shout out diha mga ka-idol. Sus ninduta gid nang nayuta mga lodi oh. Manguha gid pa ni ron para tilaw ko ani. Oh sama ni mga lodi oh.